lisura ining kalakiha mahigala. Muna ako di ko kauyon ining pamahayag ni ining PNP Chief Romel Marbel nga okay ra kuno na anak padugang sa oras. Imagine kag padugang sa oras sa tupa ka na mga drivers na to okay ra mugamit kaya aron nga madugangan ang oras awake sila. Unya og maghuna-huna na to mga drivers kalsada nagidrive mga sakyanan naapay di pasayrohan naapay mga pasayrong naa mga inosente nang naa. Extraordinary diligence ang gikinahanglan. Unya driver mo adik-adik basig nagtuon na siya ng eroplano na iyang paluparon. Na ako wag ko yon sakto tong giingon ni doktor ni obra. Ako ko yon ang atong psychiatrist doktor ni obra wa sa gyud ko yon. Ana pamahayag ni Marbel. Kay lisod man kayo na inana. Sama ining tawhana ron nya kwan. Ako bitang gipatan-aw Jane Gallardo mao lagi gyud. Ra magpitok-pitok ang mata ba nya murag mo hiwi an ba murag pariha ining kantaha ba o ne o. Kani o. Kani o. Ang lawas mo nakaluya sa pagkaunwa kay gana imong mata ng lawom na ug ang buhok ng alkag pa ug sa dihang nagsugat ta imong baba ni kagot na kana timaan nga misuyok ka. Ay sa kay mato pining kantaha kanang imong ba ni kagot na kana timaan nga ni suyok. Tanawa sa to mga officials gobyerno ug kisa ning mga ba nga mo kagot. Nakay na bantayan ni store. Kana bang maghiwi-hiwi ba ni kagot ha? Mao man iyang kanta tinuod ba ning kagot bebe. Ang ba mo kagot na timaan nga mo suyop ka bebe. Ugata imong baba ni kagot na kana timaan nga misuyok ka. Makalit malipay ka makiinom sa barka. Parody song ni Mahigala. Tagay mo og Just Cover TV. milang Pero way lang invite ka ba na ko sa FB ni? magasigalang ang mata kung mauli manghagis pa kana timaan nga misuyok ka. May adlaw ka nga mag-uul usahay ka magpagulbul pagkapait kay mo kalit ka og syagit. Tamong mga miinterna mo aksyon nagkabala ka kaugmaon mo giusik tungod lang sa adik-adik naning kamot imong mama aron ka maka-eskwela karon nasayang ra miinter ka. May adlaw ka nga mag-uul usahay ka. Kini hinoon tukaran nim sigurado tandi ta badlongon sa mita ni Nems ha. Kay mo kalit ka og Okay ra ni Nems di ta badlongon sa Facebook Nems. nagplano ka nga mutira kay gibati kag kaluya apan lisod ka sa kwarta imong lawas mikurog na gibati og kabala ka kay mo kalit kag katawa kana timaan nga nabuang na Di kita badlongon sa mita ni Nems kay kini ang tingog Nems purya buyag lang. Medyo parehara man sa atong tingog nga matcha may pagka more or less sad. Di maka-identify ang robot ane. Bahay magasigalang ang mata kung mauli manghagis pa kana timaan nga misuyok ka. Adlaw ka nga mag-uul usahay ka Pero bantayan ninyo ha basta kay timaan mga higala nga kanang ang baba nagkagot-kagot na kana kani oo. Mikagot na kana timaan nga misuyok ka.
Kalit Unsay timaan basta kay kanana ang kwan tanawa kisay mga officials gobyerno ron mga higala nga murag nikagot, bantayan na. imong baba mi kagot na kana timaan nga misuyok ka kalit pay ka makiinom sa barkada magbuntagay mo og tagay upirmi lang way tugpahay magasigalang ang mata kun mauli manghagis pa kana timaan nga misuyok ka Okay,